sa armadong pakikpisog. Ang atong nakabuot sa gilunsad ng mga taktikal nga opensiba sulod sa usa ka tuig, mikabat og kapin 70 gagmay ug dagko nga mga tactical offensives. Nakapahamtang kini og kapin 40 ka kill deduction ngadto sa hanay sa AEP. Ug pasabot sa usa ka tuig, halos usa ka kumpanya sa Armed Forces of the Philippines usab ang napuo sa bagong hukbong ngayon. Kini ang gibutyag ni Ka Efren, ang tigpamaba sa NDF FSMR Regional Command sa ilang ika-47 nga tuig sa pagkamugna sa usa ka hilit nga bukid sa North Cotabato. Giangkong pinakadakong kalambuan sa grupo ang pagkahagsa sa helicopter sa mga militar sa Upper Suya niadtong Nobyembre 6 tuig 2015. Usa sa nakahatag og pagtagad sa ilang programa ang mga batang naghimo og pasundayag. Apan pagpaklaro ni Ka Efren nga 18 anyos pataas lamang ang ilang ginadawat nga moapil sa kalihukan sa NPA. Actually, ang New People's Army dunay kaugalingong palisiyag balaod sa pag-recruit no, sa iyahang mga manggugubat. Depinido sa Batakang Lagda sa Bagong Hukbong Bayan nga ang ginadawat lamang katong 18 anyos pataas no, so walay recruitment sa minor or underage no sa hanay sa mga New People's Army. Ana usab ang mga babayeng miyembro sa NPA ug ang uban bit-bit pa ang ilang mga anak, samtang ang ubang bata ginatuduan pa sa pagtaod og mga magazine kundiin mismong amahan ang gatudlo. Pipila lamang kini sa mga sitwasyon nga nakuha sa Brigada News TV atol sa pagsaulog sa ika-47 nga tuig sa pagkamugna sa grupong New People's Army kun NPA. Sa moabutay nga eleksyon, gipadayag ni Ka Efren nga gikinahanglang moagi kon mananghid sa ilaha kung si kinsa mang politiko ang buot mangampanya sa ilang nasakupang lugar. Sila man, duna usab kunoy isyong permit to campaign alang sa mga politiko. Ginapatinaw namo nga ang permit to campaign dili lamang nagahisgot mahitungod sa revolusyonaryong buhisan kung dili sa uban pang mga palisiyag balaod nga ginapatuman namo. In the first place, gusto namong mapatabo ang eleksyon sulod sa among mga teritoryo nga hapsay, malinawon, walay pagpandaya, wala dili mugamit og mga pusil no, ug dili haras ang masa. Ug gawas niya na usa sa mga hisgutanan katong tinuod nga serbisyo ngadto sa hanay no sa mga masa. Labi na kay panahon sa eleksyon, maura man pud nga panahon nga mga politiko murag mahimo silang manginatagon no. Kay after election sa pagkatinud-anay halos kasagaran po sa mga politiko, halos di na po makita sa mga masa. Wala usab sila mibutyag kung kinsa gayud ang ilang suportahang presidentiables. Ang underground movement, for the meantime, doon na pa'y ginakandak nga consultation kung si kinsa o unsa to mga posibilidad nga handling niining umabot ang eleksyon. Labi na sa nagadagan nga mga presidentiables. Jess Saleduna, Brigada News.